Yay. Yang nang nantuhana. Bukas man. Selamat. Patid-patid. Oh no! Ayaw naman. Sutok. Sus. Maurin ingon nila nga. Instructor. Instructor. Karate siya maging ang pure ng instructor. Instructor. Timing kayo kay gusto ko nga magkaon og mga karate. Di ka nang makapanalipod sa akong dagway. Parang di maguba. Kay guba na daan. Sus, gapuhas na tawhana. Kaya ang tanga, cross na ang anak gina mga instructor. Mga sinaw mo. Patudlo ka niya. May kayo sa kabantay. Pero ako ni siya pakalitan. Kaya nagtakilid man. Pakalitan ko ni doon. Ug makasagang ba ni sa akong pagkabuhaton. Ayaw naman. Insakto lagi sa aking pagka-instructor. Instructor ka lang. Instructor sa karate ko. Yan din siya ka. Maingon na ito. Instructor. Anak instructor na. Gago! Nanay, nakita ako sa kuwang pagpanudlo sa karate. Anak ko'y daghang napoyanan. Maunay siya akong gusto nga. Akong nabuhat sa akong pagkamao sa akong pagkakaratisyan. Karakter ay. Karakter naman. Wala nga. Sige lang ako. Excited dito ka rin. Basta hindi. Nain pagkuhan ako. Ano nga yung patudlo ako ba? Pero adi kong tudlo lang. Basta nga. Importante lang. Ako ka-insahe ko gusto ko. Pagkuhan ko ka. Istakto. Wow. Ay, nagkadungan. Hindi kasi na ako ka panghanay. Lapo pa na sa kunahong sa. Pero, adi lang kumunong baling ko guys. Pag-practice ang kukuha rin. Bay! Bay! Ganti siya, hindi ka. Ikinang, anong yaman ka? Ikinang bay. Ikaw itong gitawag nila o Ernesto Instructor. Instructor? Oh, kana. Ako, Ernesto Instructor. Oh. Sinawa si mong oy. Mao na ni mo ang income sa imong pagtudlo og karate nga mobayad nimo imo din gipatanong og mga bayan. Oh, ako. Pambuhaos. Mao ni gitawag og kawayanan karate. Karate sa kawayanan. Dako naman ni kasindang nga. Bay. Wala ba ko daang kwarta diri bay. Pwede ko mangutang nga. Patudlo na ko nimo karate kay para panpinsa pod. Nako. Kay magkuba yan itong itsura niya. Anugon kayo? Maluit daon ka. Kanang bay. Ay nalaki mo nga nimo naon kay guba naman adaan. Yeah, wala di ko tudlo nimo. Bay tudlo. Ko bay Pris lang, maluit ka. di lang ko mo wala gyud tudlo gid og kanang yung sama nimo nga. Pati sing guba naw. Sige na lang kanang mubayad lang ko nimo tanan no. Ibaw mo ko na kay lumboy tabako magkakadag lighter. Ibayad ko nimo lighter. Pero tudlo ko. Adi lang ko lagi. Di lang gyud ko wala gyud nimo. Tudlo kay Lisod kayo nga, mutudlo ko nimo. Basta niya makamao na ka. Arin na ka mo, kuha mo, ipitulungan ko nimo. Dili lagi, pasalig. Ay, nasa kikuro timang kamauan. Kay, para nga, magkauban ta, magkuyog ta, kay, dahil magkatanalipod, kita duha. Sinsya lagi, di lagi kuha ko, lagi. Umana mo kusong kontrata ko sa, ako ba ka, instructor ko, ay, instructor ba? Sama kayo, kalayo na ba kaya mo ang kuwang giatuan, ngarir kong tuyo din sa inyo ha, kay, gusto kong magkamao karate. Ikaw, mapatudlo ka na kung karate. Gago! Kamang nito og tuduan di ka. O na may ikakuha niya sa mga tao nga. Katong kuan nga batik ignaw, iyan ang gituduan. Wow, yun sa nimo. Ano nga, di kong tudlo nimo eh. Dadi karate di pagpapuhay day. Na ikaw lagi. Nanay mong naong. Nganong di mo lagi nagwapo? Nganong nagkarate siya mga? Ayaw pag kukuha behap. Ayaw pag kukuha ako ha? Sa ato pa, mauna din mo yung tinuduan. Gusto gini ka nga. Magkamao ko. Kaya di ka kamao matudlo og taong parihan ako. Kanang himong tiyan. Ako nang butbutan.